O kumusta diya bay? Tataod sa kuha ka vlog kay kanang busy. Ya kanang nagsigog update sa akong kuan English nga vlog. So as of now kanang murag busy pa gyud. So hopefully in the next few days kay karon murag ting assessment sa namo daghan kay kong mga ipass karon. Dili sa ko mag-update og vlog. Sinsya na. Pero igbalik na ako, makabalik na gyud ko. But for now, kung gusto mo mutanog in English nga vlog, adto lang mo sa ako Bikas vlog niya ha. Yeah. Akong butang link sa ubos. Check it out. And mura to. Ayaw mo dia, ay mo pabadlong. Yeah, stay safe. Mura. Nasa good dramatic ka vlog. Ako sa link sa ubos. Pero in English to siya. So, mura gyud musulti. Mura. Yeah. Tugnaw karon, ulan-ulan. The other days init. Basta, mura konsulti. So mo, amping mo diya bay. Ayo. Ako na, mana. Ay, nasig pa. Abot mo na credits ni Marvel. Sige, bye.